Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Panausap ka nimo. Mga igsuon, atong gihalad ang atong mga intensyon, pinagi nining santos nga misa, ug sa espesyal nga paagi, padayon kitang nangamuyo, alang sa kalinaw, sa kalibutan, labi na sa mga nasod nga nanagubat. Aron mahimo kitang andam pagsaulog niini, mutuaw kita sa pagpangayog pasaylo sa Ginoo. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, kasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong kaming gibuhong sa tanang kabulahanan, tungod sa imong kaayo nga dili matukib. Tuguti nga makalabang kami gikan sa karaang kinabuhi sa sala, ngadto sa bag-ong kinabuhi sa grasya, aron maandam kami alang sa himaya sa langit nung gingharian. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa basahon ni Propeta Daniel. Gisilutan si Susana sa kamatayon. Og bisinggit si Susana sa makusog nga tingog sa pag-ingon. O Dios nga walay katapusan. Walay butang nga matago gikan kanimo. Nahibalo ikaw sa tanan una pa kini mahitabo. Ania akon dinhi dapit na hapit na patyon. Apan nahibalo ikaw nga ako walay sala, nga kining mga tawhana na makak. Nganong kinahanglan mang mamatay ako. Ang iyang pag-ampo gidungog sa Ginoo, og nagpadala siyag usa ka batan-ong lalaki nga ginganlag Daniel, aron musulti. Sa diha nga si Susana hapit na dadon ngadto sa iyang kamatayon. Misinggit siya sa pag-ingon. Dili ako buot nga mahiapil sa iyang kamatayon. Ang tanan milingi aron pagtan-aw kaniya og nangutana. Unsa ba kanang imong isulti? Mibarog si Daniel atubangan kanila og miingon, katawhan sa Israel, pagkabuang ba ninyo? Inyo bang silutan sa kamatayon ang usa ka babae nga Israelita tungod ni ining matanga sa mga pagmatuod? Wala gani kamo musulay pagpangita sa kamatuoran. Abliha pag-usab ang kaso. Ang pagmatuod nga gihatag ni ining mga tawhana maoy usa ka bakak. Busa ang tanang mga tao midali pagbalik ngadto diin himua ang husay. Ug ang mga opisyal miingon kang Daniel, ang Dios naghatag kanimo og kaalam labaw sa imong panuigon. Busa umari ka og tipon kanamo og pasabta kami unsa ang imong buot ipasabot. Si Daniel miingon kanila, bulaga ang duha ka maghuhukom. Og tuguti ako nga sukit-sukiton ko sila sa tagsa-tagsa. Unya gitawag ni Daniel ang unang maghuhukom og giingnan. Ikaw dautan nga tigulang. Karon kinahanglan tubagon nimo ang mahitungod sa tanang mga sala nga imong nahimo.
Ikaw naghatag og mga dili matarong nga mga hukom. Gisilutan nimo ang walay sala og nalingkawas ang sad-an. Bisan kun ang Ginoo nag-ingon. Ayaw pagsiluti sa kamatayon ang tao nga walay sala. Kun karon tinuod bagayod nga hikit-an nimo kining duha nga nakighilawas. Tug-ani ako, ubos sa unsang kahuya sila. Ubos sa usa ka gamayng kahoy nga guma, mitubag siya. Si Daniel miingon kaniya, maayo, kanang bakaka bayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios gisugo sa pagbugha kanimo aron mapikas ka sa duha. Unya ang unang maghukom gipalakaw o gikuha ang ikaduha o gipaatubang kan Daniel. Miingon si Daniel kaniya, ikaw mas nahisama sa usa ka taga-Kanaan kaysa taga-Hodea. Ang katahom ni ining babayhana nakaguba sa imong panghukom ug ang kaulag nakadunot sa imong panghuna-huna. Naanad ikaw sa pagtuman sa imong gusto uban sa mga kababain-an sa Israel. Tungod kay nahadlok man sila kanimo. Apan ania karon ang usa ka babay nga Hudiyo ug dili siya muhatag kanimo sa imong gusto. Karon tug-ani ako, ubos sa unsang kahuya, imo silang hikitan. Mitubag siya, ubos sa usa ka dako nga kahoy nga roble. Miingon si Daniel, maayo, kanang bakaka paggabayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios nagulat, dala ang iyang espada. Andam sa pagpikas kanimo o pagpuo kaninyong duha. Unya ang tanang mga tao naninggit o nagdaig sa Dios, nga nagluwas kanila, nga nagsalig kaniya. Misumbalik sila batok sa duha ka maghuhukom tungod kay gipamatuod ni Daniel nga sila na makak ubos sa panumpa. Ang balaod ni Moises nagsaysay nga ang mga tao nga maghatag og bakak nga pagmatuod makadawat sa samang silot nga dawaton unta sa gipasinganlan nga tao. Bosa, ang duha ka maghuhukom gipahamtangan sa kamatayon og ang kinabuhi sa usa ka babay nga walay sala naluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Salamat sa Diyos. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Bisan maglakaw ako sa mga wala ko'y kahadlukan nga dautan, kaya nakaman sa akong kiliran. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Bisan maglakaw ako sa walong nga mangingit, wala ko'y kahadlukan nga dautan, kaya nakaman sa akong kiliran. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan.
Bisan kung maglakaw ako sa walog nga bangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw og sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Bisan maglakaw ako sa walong nga bangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan, kaya nakaman sa akong kiliran. Gikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo og lana, nagaawas gayod ang akong imnanan. Bisan maglakaw ako sa walong nga bangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan, kaya nakaman sa akong kiniliran. Ang kaayo lamang o kaluoy maoy magasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Og magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga moabot. Bisan maglakaw ako sa walong nga bangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan, kaya nakaman sa akong kiliran. Dili ako buot sa kamatayon, sa makasasalan nagingon ang Ginoo. Kundili nga mabalik siya kanako ug mabuhi. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaman ikaw, Ginoo. Unya ang tanan na mauli apan miadto si Hesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babay nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Hesus, magtutudlo, kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon unsa may imong huna-huna? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Hesus, misulat sa yuta ginamit sa iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Hesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya mitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Hesus, nagiyahay sila pamahawa. Una ang mga tigulang. Nahabilin si Hesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Hesus mituyhad ug miingon kaniya, babae, hain man sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir, siya mitubag. Kung mao kana, si Jesus mingon kaniya, dili usab ako mosilot kanimo. Lakaw na, ug ayaw na pagpakasala. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong gabi kaninyong tanan. Naiduha kasugilanon atong mga pagbasa karong adlaw mga igsuon. Both naghisgot mahitungod sa babay
Apan ang unang babayi sa atong first reading, gipasanginlan lamang si Susana sa mga dautan nga mga huwis. Apan giluwas siya sa Dios pinaagi ni propeta Daniel. Ug tungod niini, imbis nga siya ang patyon, ang mga daotang huwis nga naypasaka og bakak nga sumbong bato kaniya, mao na hinuon ang gipatay ug gisilutan. Sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, ang maong babayi sad-an gayud nasakpan siya nga nanapaw, apan gipasaylo siya ni Jesus. Kining mga pagbasa na naglambigit ni sila tungod kay naa ni ikatudlo nato nga nanimba karon. Kini nagpahinumdom natong tanan nga kun buot bitaw kita malipay ang Dios kanato, kinahanglan nga magmatinud-anon kita. Tungod kay gikasilagan ang Dios, gikasilagan sa Dios ang bakak. Hinungdan nga severe ang punishment ni ining sugilanon sa atong unang pagbasa karon. Kung atong i-apply sa atong kaugalingong kinabuhi, mao ni unang imbitasyon nga kun buot kita mahimuot ang Dios kanato, sanglit ang Dios kamatuoran man, nan maningkamot kita nga magpuyo diha sa maong kamatuoran. Apan mga igsoon, ang kamatuoran will bring us to that uncomfortable situation of confronting our own unworthiness. Ug dinhi nato mapunit ang ikaduha o katapusang hagit nga atong mabitbit. Ang bunga sa kamatuoran mao ang pagka mapaubsanon, humility. Ug diha sa maong humility, maabli ang kasing-kasing sa tao sa gasa sa Dios. Divine mercy. Nga mo'y naghatag ka nato bag-ong sinugdanan, nga mo'y naghatag ka nato sa kinabuhi nga walay katapusan. Nindot kaini nga pahinumdum alang nato kay sunod simana mao naman ang Holy Week. And we are reminded that if we are to open our hearts for God's choicest graces in store in the sacred celebration of the Paschal Triduum, we need to approach the Lord in truth and humility. Kay sama ni ining maong babae, kagipasaylo sa Dios, diha sad sa atong kaugalingong mga kahuyangan, kung kita matinud-anon ug mapaubsanon nga niduol sa Dios, di gyud niya idaw ang iyahang kaluoy kanato. Mao nga sa atong pagpadayo ni ining santos nga misa, unta maandam gayud kita sa Semana Santa. Ug diha sa atong mainiton nga pagsaulog niini, mapuno ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing sa naghingapin nga kaluoy ug gugma sa Dios nga maoy bunga sa sakripisyo ni Jesus. Manindog palihog alang sa katilingbanong pag-ampo ang atong tubag. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga nahilayo gikan sa Dios tungod sa sala, makasinati sa mahigugmaong kaluoy sa manapos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga pugnan nato ang paghukom sa uban. Hinuon susiho nato ang atong kaugalingon gamit ang mga mata sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta
padulong sa masimputong pagwagtang sa mga inagiban sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanan nuklear, o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasiya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang sa kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Hangyoon na to ang panabang sa mahal nga Birhen Maria, magdungan kita. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na sa nimo. Bulahan ka sa bayan nga tanan, o bulahan sa bunga sa iyang nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, yampo ko kami kasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Langit nun og mahigugmaong amahan, dawata ang mga pangaliang nga gihalad karon sa imong katawhan, nga sa dakong pagpaubos, nagsangpit sa imong Dios nung kaluoy. Pinaagi ni Hesus Kristo, among Ginoo. Amen. Daigong Karius, Amahang langit nun, nignasan mo, mga masalay pong ang palubino nga abot sa'yo na ginamasa kamot sa tao. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad, paningkamot og sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamo, alang sa pagdaig himaya sa imanan, alang sa atong kapuslanan sa Diba Santos sa simbahan. O Dios, itugot nga kami nga nagsaulog sa santos nga misa, makahalad unta kanimo sa among limpyo nga kasing-kasing tungod sa among lawas nung pagpenitensya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amang ibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay nagkaduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini na buntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadayeg ang imong mga panon sa mga anghel, nagasaulog sa hiniusang kalipay, uban kanila nagasangyaw kami duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahomang, puno ang langit ug yuta sa imong himayang. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Daigon ang naga
Salam, salam sa kahit taasan. Santos gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangtuhuran. Amen. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa Amahan namo. Mahalamu nga ka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon
sa langit. Akala mo sa batang araw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasasao kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami tugihan sa panulay, hinunalo sa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo ba nagigarian ang kahamuangan hangtod sa kahangturan? Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita tang timaan nga kitang tanan mga managsuon, ang nagdait manaa kaninyo. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawag kanimo. Apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, naligon kami sa panalangin sa imong sakramento. Nangamuyo kami aron pinaagi niini mahinluan kami sa mga sala. Ug makaabot pagdalingan ha kanimo diha sa pagsunod namo kang Kristo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tugyan nato atong mga pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, bawno natong gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos.